So kini ato ang challenge karon mao na siya gitawag nga unsay color sa mga prutas challenge. Okay, ma'am. Oh, tag-anon ra ninyo kung unsay color sa prutas nga akong i-mention. Simple. Ang makatag-an sa color sa prutas, ako ang premiuhan og 200 pesos. Oh. Yeah, kada. Nya, dapat ikausara mo mo answer. Oh, sige. Oh. Pila ka seconds. 5 seconds ra ako ang ihap. Usara jud. Oh, usara jud ang inyong i-answer. Sige. Aha. Ang dili ka answer balik sa luyo. Yeah, ready na to tong tagsok? Ready na, ma'am. Okay, unsay color sa prutas nga mangga? Mangga. Oh. Puti. Wrong. Puti. Ernesto. Puti. Puti ba? Unsay color sa prutas nga mangga? Gara ra ingling road. Prutas nga ma'am, mangga, ma'am. Oh. Murag itom siguro ma'am kanang magbong ka. Wrong. Magbong dai malagom na. Itom gila Ang daot man ay mong gingon ni mala ka. Daot nga bangga. Ikaw, alam mo koy. Hinog ba o hilaw? Ha? Hinog, hilaw. Pwede ra hinog, pwede ra sad hilaw. Yellow. Correct. nung unsang taon. Yellow. Lang mata ninyo buguag gini. Ikaw. Tatay Pisot, unsay color sa mangga nga hilaw? Asa ato ma'am katong baligya o katong kinawat. Ikaw, dipili nimo, katong ginawat nimo, unsay color? Kawatan kong sagi sa ma'am. Green gini siya ma'am, green. Green. Correct. Sa gipotos gani sa kalendaryo ako newspaper. Kawatan jud ay. Ikaw tatong tagsak. Ma'am. Unsay color sa prutas nga watermelon kanang nasa sud sa watermelon? Technicolor. Ha? Technicolor. Si Technicolor. Tik color. Wrong. Ernesto. Usa kay to ma'am? Mapatik-puntik man. Unsay color sa watermelon nga kanang nasa sud? Nasod. Oh. Puwa, ma'am. Ha? Puwa, murag lipstick. Unsay puwa? Kanang gapuwa gud ang kuwan ko pero nang napitas da. Kuwan daw. Ano bang nasa tinggi ba? Puwa day na. Puwa oy. Puwa man agod. Ha? Sure ka? Oh. Puwa Hey. lagi. Di mo gud puwa. Sumli na di ay. Harong ka. Rorong ka. Alimok. Kaya alam mo koy. Unsay color sa watermelon nga kanang nasa sud? Yang unod yun? Oh, yang unod. Unsay color ana? 1. Yellow. Oh, Yellow. na yellow. May yellow. Wala na yellow. Na yellow eh. Na yellow ana. Wala yellow, wala yellow. Lagi yellow watermelon. Wala yellow. Watermelon. Namaligi ka na. Oh, na yellow. Ikaw tatay Pisot, Wala na napay usa. yellow ang watermelon oy. Na ay yellow ang watermelon. Dadaan niya taka na pre. Ang usa. Sa pagtara. Unsay color sa watermelon nga kanang nasa sud? Kanang unod. Unod jud siya. Asa to atong gisopsop o katong gilalaan. Kanang gilalaan. Pink. Correct. Pink mangunawang gihilo. Pink. Bago taon. Na yellow. Ang yellow nga watermelon pre dili lingin. Ana siya murag kundol. Yeah. Murag mga kundol. Totong tagsok. Ma'am. Unsay color sa sambag kanang nasa sud? Tanaw na ni Risto. Tanaw na Risto. Sambag. Aslam kig naw. 1, 2, 3. Itom. Ha? Itom. Wrong. Ernesto. Come on. Oh. Chocolate. Ha? Chocolate. Unsay color ana sa chocolate? Chocolate baka namang ano mo ba pagka Unsa kay color? Color anang sambag nasa sud. May pagka brown. Ha? Correct! 200 pesos. Ikaw, alam mo koy, unsay color sa apple? Kana iyang panit. Panit ma'am? 1, 2. Naay maroon ma'am, maroon. Ha? Naay maroon ana. Wrong! Tata Bisot. Purple. Unsay color sa prutas nga apple nga kanayahang panit? Asa nga apple ma'am katong nagbitay o katong gisipitan. Kanang gi-display. Kanang display. No. Ang panit. Panit color. Nabay apple ma'am nga bunog na kay nalagom-lagom na panit. Gikulata man na. 1. Red. Ha? Red. Correct. Kanang red nga apple. O pa naman bunog. Yeah, next. Kana na upertay. Totong tagsok. Ma'am. Unsay color sa prutas nga orange? Violet. Ha? Violet. Wrong. Ernesto.
Grabe mga bukuan ninyo. Blue manggot. Unsay color sa prutas nga orange? Ma'am, Yellow. orange ma'am. Ah. Ay mo na naglitok ma'am, orange kina siya ma'am. Ha? Orange kina kay imo Sure. na maglitok. Sure ka? Oh, orange. Correct! Ha? Yellow bitaw. Di na yellow de. Unsay yellow? Nga naman yellow man na. Kung mahinog ng orange, mo yellow man. De, oy, orange gapon. Orange. Ah. Ikaw. Alim mo koy. Unsay color sa tambis? Hinog o hilaw? Hinog. Tambis. Ah. Yellow. Green. Wrong. Tatay Bisot. Unsay color sa tambis nga hinog? Tambis. Mm. 1. Klase ba ng tambis, ma'am? Kanang ang kanabay tambis nga gipangalaan. Magluspad lang Ano yellow green na god? Kanang dili wala gipangalaan, ha? Pink. Correct. Pink. Ang katong gipangalaan, luspad to. Yeah. Next. Totong tugsok. Ma'am, Unsay color sa prutas nga makupa? si bupa. Makupa wa kay lag makupa taga dinhi ka. 1, Amerika mo ko. 2, Makupa. 3, Green. 4, ha? Green. Wrong. 5. Ikaw Ernesto. Green pala mahilaw pero kung mahinog na puwa na ma'am. Puwa? Puwa. Correct. Murag puwa siya. Green pala siya hilaw pero Dark red man na siya. Puwa. sayop Puwa. mo ako papangutan nimo. Next. Hilaw ba? Unsay color sa prutas nga pinya nga kana yang unod? Yellow. Correct. Tatay Bisot. Unsay color sa grapes? Kuan man na siya, Grape? duham na siya ka color. Daghan ba klase sa grapes, ma'am? Na tanom na ilawom sa bugan. Ha? Kanang tanom ayan na silong bugan kay Purple. ha? Purple. Correct. Parang Purple. color sa tag 100 no? Ang usa, totong tugsok, unsay color sa grapes? Grape. Na may usa ana. Red. Ha? Nay red. Puwa ba? Puwa. Ba't mo siya? Wrong. Ba't mo siya? Ernesto. Violet. Mana violet? Ma'am. Ernesto. Oh. Purple. Grapes, ma'am. Oh. Murag may pagkalagom-lagom, may murag tawag masubrahan siya sa kainog. Oh. Murag may pagka pupuwang alagom-lagom na. Unsa man ang color? Murag may pagka murag eskalipse bitaw, murag lang lagom. Ikaw, alam mo ko. Ay, grapes na green, ma'am. Oh, correct. Green. Kini. Kini last ni siya. Last ni siya koy patag-an ninyo nya pansiron sa tamudaan kamong upat nya akong pilian og kinsay sakto ninyo. Sige. Ha? Kini. Unsay color sa prutas nga saging? Una ikaw, totong tugsok. Saging, ma'am. Oh, saging. Yellow. Ikaw, alim mo koy, unsa may color sa prutas nga saging? Green. Ikaw, Tatay Bisot, unsa may color sa prutas nga green? O kanang unsay color sa prutas nga saging? Violet. Ikaw, Ernesto, Kabugo ninyo. unsa may color sa prutas nga saging? Brown, ma'am. Kanang nilungag. Ha? Kanang brown na, nilungag na. Nga na brown man na ang sakto jud nga answer. Si alim mo koy. Green. Ano ma'am green ma'am? Nga kanang saging gikan sa green mo hinog mo na yellow gina. Naaman Nya. sa saging, ma'am, nga katong violet. Oh. Oh, nya nga na mo na brown man na. O kanang nilungag man ko ah. Brown. Amo ko nilungag iba ko brown. Sakto sa diet. Correct. Sakto po na ay correct, Ernesto.